Kita nga mga tao, ambisyoso ka ita. Ambition is not bad, mga kapaglaom. Usahay ang pagsunod nato ngadto sa Ginoo. Dili siya sayon. Daghan mga pagsulay, daghan mga paglutos ang ato maagian. But what must die in me? Unsa man ang kinahanglan mamatay sa akong kagalingon. So karon nga gabi, mga kaigsunan, mga kapaglaom, gusto na ako i-share sa inyo ang suhito nga lain usab og nindot kayo nga suhito. Dying to self, living for Christ. So ato ni siyang tunan, unsa may pasabot ining dying to self and living for Christ. Ang gingon sa Bible, Luke chapter 9 verse 23, nagaingon siya, then he said to them all, if anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. If anyone, kinsa ang musunod nako, inyo pa niya, must deny himself. Magalimod sa iyang kaugalingon, pasanon ang cross matag adlaw ug musunod ta ngadto kang Jesus Christ. Kini siya nga teksto na ani siya'y kondisyon. If anyone, kun ato siya sundon, mga kapaglaom. And in Galatians chapter 2, verse 20, nagaingon, I have been crucified with Christ. It is no longer I that live, but Christ lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Kini siya nga mga teksto, it is very powerful kaayo nga nagapainumdum nga kung ato tugutan si Kristo nga mosulod sa ato kaugalingon, musunod ta ngadto kaniya, mutuman sa iyang kabubuton, atong maangkon ang kausaban ug ang total transformation sa ato nga kinabuhi. So, transformation into the likeness of Christ does not begin with changing habits. It begins with surrendering the self. Pag-surrender sa atong kaugalingon ngadto kang Jesus Christ. Daghan mga tao, sa ingon ako ganyan, daghan mga tao is trying nga muhimo sa ilang kaugalingon nga mausab sila. But sad to say, ang ilang kaugalingon wala gayud nagmauswagon. The Christian life is not about self-improvement. So karon nga gabi ato na siyang itakol ang kini nga suhito, no? Dying self, pagtugyan sa ato kaugalingon ngadto sa Ginoo. Sa unsa nga paagi? Number 1, the call of Jesus. Ang tawag ni Jesus Christ is deny yourself. Atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa kang Ginoo Hesus. Then he said to them, if anyone would come after me, if anyone, he must die himself and take up his cross daily. No? So, Jesus begins discipleship with a condition. Kini siya nga teksto, it is with condition. If anyone desires to come after me, yun si Jesus. Kung kinsa ang dunay handom nga muduol nako, musunod nako, mauna ang kondisyon, mga kapaglaom. So, kini nga teksto nagasulti nga what is our cross? Unsa nga ato mga palasonon? Si Jesus Christ was kanang nagpakamatay siya dito sa Kalbaryo sa krus. Apan sa wa pa siya namatay, gipas-an niya ang krus, nag-antos siya. Grabe ang iyang pag-antos, padulong dito sa Kalbaryo. Gipas-an niya, gibunalan siya, giduslak ang iyang makilid, gilansangan siya. Iyang gipas-an ang iyang krus, mga kapaglaom. Usa ka istorya nga siguro very common kaayo ni nga story. May tungod sa usa ka pastor. A pastor once preached
nga iyang gigamit kini nga teksto ang Luke chapter 9 verse 23. Og usa sa iyang nga mga listeners, usa sa nga naa sa iyang congregation, usa ka bana who took the message very literally. Sa diha nga miingon ng pastor, if anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me. Ang mao nga bana, iya paminaw ang mao nga message and kanang very seriously and very literally that sa diha nga miuli siya ngadto sa ilang nga balay. Pag-abot niya dito sa ilang balay, pagkakita gid niya sa iyang asawa, iyang lift or gipasan ang iya nga asawa into his shoulders, no? And began carrying around dito sa ilang nga balay, iyang gipasan-pasan ang iya nga asawa. So ang asawa natingala pag-ayo. Iba niya nga, usa man ni, murag unusual man ni nga gihimo sa ako bana. Iyon pa niya nga, why are you doing this? Nganong imo man ning gihimo? Ha? Iyon pa sa asawa nga, nawad-an na ba ka sa panimuot kay that was the first time siguro nga napasaan sa bana ang iyang asawa ug iyang gisuroy-suroy. Abi nimo unsa tubag sa bana? Iyon pa niya, serious kaayo ang bana nga mitubag. Iyon pa niya nga, dito ko sa church and the pastor preached and the pastor said, we must take up our cross daily. Iyon pa niya, pasanon kuno nato ang atong cross matag adlaw. And iyon pa gina niya ang asawa to tell you, you are my cross. Iyon pa niya, ikaw ang akong cross. Ikaw ang akong kanang nagsuffer ko sa imuha. Mga kapaglaom, mga kaigsunan, siguro dili man gid maogid siguro nga kanang iyang literally nga ang iyang asawa mo iyang cross, but ang text nagaingon nga ato kung gusto ta nga musunod kay Jesus Christ, take up our cross daily. Ang buot pasabot sa mga pastor nga sa iyang wali or niini nga teksto that the cross represents sacrifice. The cross represents surrender and the cross represents self-denial. No? Mao na ang buot pasabot niini nga teksto. So, Christianity is a choice, not a coercion. Ang pagkakristohanon, mga kapaglaom, dili na siya ato ng pagpili, dili kay kanang gipugos kita. Kanang kinahanglan mag-Christian gi ka, kinahanglan magsumusunod gi ka kan Jesus, sundod gini mo siya. No, it's not about that. Ang Christianity is a choice. Jesus outlines 3 imperatives. Kanang bitang tulo ka mga kinahanglanon nga ato himuon, mga kapaglaom, to become a good Christian. Number 1, deny yourself. Atong ilimod ang atong kagalingon. Kanang bitang atong bation nga we are nothing without Christ. We are nothing without Jesus sa ato nga kagalingon. Second is, take up your cross daily. On number 3, follow me. Unsa may but pasabot niini, mga kapaglaom, deny yourself, take up your cross daily, and follow me. It means surrendering sa atong will ngadto sa Ginoo. Atong itugyan ang atong kaugalingon, ang ato itugyan ang tanan nga pagbuot ngadto sa Ginoo. Atong itugyan ang atong mga garbo ngadto sa Ginoo. Dagantag kaning pride, grabe gini siya nga maka hinungdan nganong usahay dili ta maka pangalagad og sakto ngadto sa Ginoo. Diya sa atong iglesia, no? Daghan mga wala or daghan mo biya sa pagpangalagad because of pride, no? Pride kanang ang center of pride is a center nga litra sa pride is letter I, no? So kaning atong kaugalingon mao gini ang pinaka kuyaw nga kontra aron ta mahimong kanang maayo nga mga Kristohanon. So kini nga teksto nagapainumdum kanato nga atong itugyan ang atong kabubuton, ang tanan nato nga mga garbo ngadto sa Ginoo, atong isalikway
ang atong comfort, kanabitang kami nga mga pastor, ang among calling is like soldiers. No, ang mga sundalo, nana sila imuto nga, be first before you complain. Ang pastor pod, murag inana gyapon mga kapaglaom nga bisan asa ilabay kang among assignment bisan asa man, no? Usahay ma-assign kag syudad, usahay maadto kag bukid. I was assigned when I was kanang called to become a pastor didto ko bukid nun nga area. Unya kana nga area ingon pa nila nga mao nay training ground sa mga bag-o nga mga pastor. Pag-abot na ako dito, pagtantaw na ako, ingko na pastilan, mabuhi magkataani, no? Mabuhi magkataani, nga, lisod kayo ang dalan, unya, ang among kanang puyanan, purting lisura kayo, bati kayo, naghigda mi, diha lang sa lawanit, unya, ang among gipuyan, kanang, ang tabil, kuan lang, kanang ramiwa, kanang murag, dili siya, kuan lang, ara-ara unang tarpulin, pero rami to siya, kanang made up of, kanang sako ba, nga gigisi lang. Muna ang among puyanan dito. Kaingon ako nga, pastilan, makagwanta ba ka diri? Abi ninyo, we were assigned there for 5 years, pero kaluoy sa Ginoo, nag-successful naman, nagwanta man, mga kapaglaom. Usahay, nakatilaw na po tag nindot kayo nga area, no? Unya, mingon ta nga, kini nga area, muna nindot kayo. Ha? Unya, kung dunay sulat nagikan sa conference o baka sa mission, nga i-transfer ta from one place to another. Pag kay balo na to nga dito ta i-transfer, mingon ta nga, uy, paita ba rin lugaran ni? Kaning ako karon nga assignment, kanindot kayo ni. Usay, mahimo na tong comfort, mga kapaglaom. So, ato nang itugyan, ngadto sa Ginoo. Our plans, doon na tayo mga plano, ngadto sa ato nga kaugalingon. Natay mga plano ngadto sa itong mga kabataan. No? What is your plans? Itugyan na, ngadto sa Ginoo. Ang akong handom, nga ang akong mga kabataan, human naman sila, tanang eskwela, ang magulang minyo na. Ang akong handom nga, bisan pa og naglagyuay mi, apan ang akong handom, nga ang pagpangalagad sa Ginoo, magpadayon gyud kauban sa tibuok nga panimalay. Itugyan ang ato kaugalingon, my will, our pride, our comfort, and our plans ngadto sa Ginoo. Mauni ang pasabot niini nga teksto. Nagaingon si Mrs. White, The Steps to Christ, page 43. The warfare against self is the greatest battle that was ever fought. Ang kanabitang gubat against self, kanang gubat nimo sa imong kaugalingon, ang pagkigbatok nimo sa imong kaugalingon, maunay pinakadako nga gubat nga imo gayod nga giasdang. Sa milabay nga gabi, ato natun-an nga ang pinakakontra sa kaugalingon is ang self. Ang self yun. One example is that when I was the health director, during sa akong training, akong gina-emphasize nga kanang kung gusto mo mahimong healthy, ang inyong kontra, ang inyong kaugalingon. Why? Because sa diha nga, doon na mo'y desire nga mahimong healthy, na mo'y handom nga, mo exercise na, unya mo kaon na og mga healthy nga mga pagkaon, o dito lang tas exercise. Kung doon na mo'y handom nga, mo exercise na, kay gusto mo masama sa mga tao nga mga healthy, kanabitang makakita bitaw tag kanang healthy nga tao, maingon data nga, sana all nga, ma-healthy po kasama niya. Kung sa iyang gibuhat, ga-exercise na siya, matag-adlaw. So, ang imo pong buhaton is, gusto nimo nga, masama man sa iya, gusto po nimo mo exercise po ka. So, andam kasi mong kagalingon every morning. Pagka evening, andam ka sa imong kanang para himuon, para ugma, mag-jogging baka ka, andam ka sa imong sapatos, imong short, imong sleeveless, o baka imong relo, imong andamon. Alarm clock dayon ka. Alarm ka kay, para nga, pagkaabot sa panahon, 5 o'clock, say for example, 5 o'clock in the morning, mumatadayan ka. But sad to say, that pag mata mo inig kabuntag, pag alarm clock, nitingog na ang 5 o'clock na alarm, miingon na imong kaugalingon nga, ayaw sa, tulog sa, kay nindot kaing panahon, kanang, pag kanang katulgon pa ka. Pag paminaw nimo sa imong kaugalingon,
dili na gyud ka makabangon ana. Matulog na gyud kag balik, dili na gyud ka mo exercise. Mao ni giingon ni Mrs. White, the warfare against self is the greatest battle that was ever fought. Ang imong kaugalingon, maura gina ang imong dag-un. Si Jesus Christ, gusto niya nga kita muduol ngadto kaniya to deny everything, our will, our pride, our comfort, atong itugyan ngadto kaniya. But himuon nato ang pag-surrender ngadto sa Ginoo. Lord, mingon kita, Lord, not my will, but yours. Ginoo, itugyan ako ang tanan diha kanimo. Imo ra gyud ang tanan. Ha? Mura ba ka ng ulitaw ba? Naman tayo mga dalaga dire, no? Kauban ako. Unsa may inyong pag-ampo ngadto sa Ginoo? Ha? Nga makakita gani mo kanang uyab. Kanausay ang uban nga dugay ka uyab tungod kay mamili mong good pod. Kanang mamili ba? Aming mga Ginoo, tagaay kog uyab pero Ginoo, kani unta siya akong mahimong uyab. Mangayo sa Ginoo pero mamili man pod, no? Mangayo gani ta mga kaigsuonan, mga kapaglahom, kanang nag-ampot ta Ginoo, kanang tagaay kog life partner, no? Ginoo, mao ni siya nga kinaiya. Ayaw nang include ang kinaiya nga tagaan ka sa Ginoo pero Ginoo, kanilang unta siya Ginoo, kanilang. Ha? Usahay mga kaigsuonan magbuota, Lord, ha? Kani nga pag-ampot, not my way, not our way, no? Pero kasagara mga kaigsuonan, kita gyud magbuot, no? Kay gusto nato nga matuman ang ato nga kaugalingon, no? But this evening, gisultihan kita that kung gusto nato nga maangkon ang total transformation sa ato kinabuhi, atong isurrender atong mga pride, atong will, atong comfort ngadto sa Ginoo ug miingon kita, Lord, not my way, but yours. Tugutan ako ikaw Ginoo nga maoy buot sa ako nga kaugalingon. Sikan, the daily cross. Unsa man ang adlaw-adlaw nga cross, a continuous experience. Matag adlaw mga kapaglaom, we are living in this kining wicked world. Nagpuyo kita nining kalibutana. We experience a lot of kanang mga hagit, mga challenges sa ato nga kinabuhi. Jesus said, take up your cross daily. Pasana ang imong mga cross sa matag adlaw. This is not a one-time event at baptism. It is a daily surrender, mga kapaglaom. Atong itugyan matag adlaw ang ato guguliyon sa pag-surrender ngadto sa Ginoo. Not weekly, not yearly, monthly, not yearly, but a total daily surrender ngadto sa Ginoo aron mabat na nato ang iyang saad nga mahimutang sama ngadto kaniya. Daily, matag adlaw mga kapaglaom. Mauna ang giingon sa Ginoo. And the cross represents death to self-ambition. Naman tayo mga ambisyon sa ato kinabuhi. Di ba? Kung ang tao walay ambisyon, mga kapaglaom, mura na siya walay direction, walay goal sa iya kinabuhi, murag dili maayo. No? Mura kanabitang tao nga naglakaw-lakaw sa dalan nga nagpatid-patid og lata, no? Sa Divisoria, sa Cagayan, wala nay kanang goal or ambition sa kinabuhi. But isa man ang kinahanglan nga mamatay, mga kapaglaom. Kita nga mga tao ambisyoso kay ta. And ambition is not bad, mga kapaglaom. Nga kanang atong itugyan ang atong gagalingon, no? Ngadto sa Ginoo. Death to selfish. Kanang selfish, mauna na siya kanang dili maayo. Selfish ambition. Kanang bitong nang ambition ka nga maka sakyanan og nindot. Ang imong imuon kay kwarta, manulis ka kay para makapalit lang kag sakyanan. That's not a good kanang dili na siya maayo nga ambisyon. Makabalay lang ka, no? Makabalay ka, gusto nimo makabalay ka og nindot. Unya, himuon nimo ang mga dili maayong nga pamaagi aron nga makabalay lang ka. Makaminyo ba ka o makauyab ba ka og kanang gwapo. Unya, nanay ito'y uyab di ay. Ang imong himuon nga mayong ka nga Ginoo, mamatay unta na yang uyab. Mamatay unta na yung kay para nga ako'y makauyab ana. No, that is death to self-ambition. Second is willingness to suffer for righteousness. Willingness
to suffer for righteousness. Ang atong kinabuhi, nining kalibutan na, mga kapaglaom, kanabitang, kung ato itugyan ang atong kagalingon nga to sa Ginoo, we need to suffer. Pero dili man totally suffering mga igsoon. Like, kung gusto nimong maangkon ang pagkamatarong, yung pasauban nga, uy, dili ka mo trabaho. Sayang kaayo ang inadlaw nimo nga kita. Dako kaayo nya, di ka mo trabaho. But for the sake of the Lord, no? Dili ta mo trabaho because during Sabbath, because gusto nato nga itugyan ang atong kagalingon, isurrender ang atong tanan ngadto sa Ginoo. Sa diha nga nag-eskwela kog Mountain View College, nahimo kong kanang full-timer. Sa pag-abot ako dito, nahimo kong full-timer dito sa cafeteria. And every day, nag-report ko kay full-timer man. Akong gikinahanglan nga maka-juyog ko kay para maka-eskwela ko the next semester. But every Sabbath, nag-duty gyapon ko kay I need to muadto sa cafeteria kay magluto kay imagine 1,200 ka mga students ang imong pagkaon ug di ko mo duty kinsay mo luto nila o kinsay mo atiman sa ilang mga pagkaon. But during that day, akong gidedikar nga to sa Ginoo. Ginoo, mo trabaho gyapon ko. Di ko ka adto simbahan, but I would like to dedicate nga kanang akong kagalingon nga bisag nagtrabaho ko kini nga sweldo nako karong adlaw, dili ko mudawat ani. It is my gift to you. Muna akong pagigsaad nga to sa Ginoo. For the whole year nga nagtrabaho ko cafeteria, every Sabbath naga-duty ko, pero ang akong hours, ang akong kinitaan, wala na ako ipakwinta because it is my gift to God. No? It is a voluntary nga pag-work nako every Sabbath. So, willingness to suffer for righteousness. What else? Obedience even when it is hard. Abi ninyo mga kapaglaom, lisod kayo ning kanabitang kung gusto nimong maangkon nimo ang kadaugan sa kinabuhi. Kanang kuan jud, lisod kayo. Kana sama ng gusto ka mahimong dato, moagi kag pobre, no? Kay dili man siguro tanang dato nga or daghan mga dato karon niagi sila og pobre. I read the story of kanibitang tag-iya sa kanang Cebu Pacific, kana si Gukungwi, no? Tag-iyag kanang Robinson's Place o Robinson's nga mall ang mga Gukungwi, ang ilang amahan sa Cebu na sila nagpuyo sa una. Ang ilang trabaho tulod-tulod mamaligyaig prutas. Grabe, pero that was the beginning of their kanang ilang prosperity. Nagsugod sila sa hardship o karon unsa sila. Mga kapaglaom, obedience even when it is hard. Usahay ang pagsunod nato ngadto sa Ginoo. Dili siya sayon. Daghan mga pagsulay, daghan mga paglutos ang ato maagian. But sa diha nga kita mulahutay, God will give us the reward. Ang Ginoo magahatag kanato og reward. Nagaingon dinhi, Review and Herald, June 13, 1889. When self is surrendered and Christ is enthroned in the heart, the soul is transformed. Sa diha nga ato isurrender ang ato kagalingon, and Christ is enthroned, mupuyo sa atong kasing-kasing si Jesus Christ, ang atong kalag matransform into like Him. Kini siya nga pulong nagapainomdom ka nato karong nga gabi. Self-surrender. Tugutan nato nga si Jesus Christ mupuyo sa atong kagalingon. Sa unsa nga pagi? Ato siya agnihon. Papuyon o sa diha nga naa siya sa sulod sa atong kasing-kasing, ang atong mga binuhatan dili na katong kalibutanon nga mga butang. Dili na katong dulumtanan at tubangan sa Ginoo, apan haom sa iya nga kabubuton. Mauna ang but pasabot nini. Many want the crown. Ang uban ganahan gyud nga makaangkon ang korona. Ginoo, gusto ko mahimong makaangkon niya ang korona kung ikaw magabalik na nining kalibutan, but not the cross. Dili gusto mantos. Many wants the crown, but not the cross. Yet there is no resurrection
there is no resurrection life without crucifixion. Before Jesus was resurrected, he was crucified on the cross. Nag-antos siya, mga kapaglaom, og nabanhaw siya, og nahimo siya, nato nga manuluwas. Nagaingon, the Bible says, in John chapter 12, verse 24, I tell you the truth, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds. But pasabot, nga kung magpugas ganita, unya ang atong gipugas, dili na siya mamatay, dili uga, dili mamatay, it remains only a single seed. Dili gina siya mutubo, but if it dies, kung uga, patay na siya nga atong itanom, muproduce na siya, o mutubo na siya, mga kapaglaom. I am a farmer, no? Nagpuyo mi sa bukid, mao na ang among naandan sa una, inig tingtanom na gani, moingon na akong papa nga, okay, hapit ng tingtanom, okay, ato nang i-ready ang binhi, ibulad na, kanang ibulad og ayo, then inig kabulad nag-ayo, inig ting-ulan na, sugod na migtanom sa mais, unya ang among gitanom, nga kanang mais, ugagig kayo na. Then pagtanom nimo after many days, or after 4 to 7 days, mutubo ang mao nga sidling ug mahimo nga mais. Mga kapaglaom, kung dili nato ngudri, kung kanang dili ta itugyan ang atong kagalingon ngadto sa Ginoo, dili ta mahimong mutubo ug mahimong mapuslanon ngadto sa ato nga buhi nga Dios. So, Paul declares a powerful testimony. Pinaagi ni ini nga teksto. So, number 3 is crucified with Christ. Gilansang kita uban diha kang Kristo. Ang Galatia kapitulo 2, 20 nagingon, I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Mga kapaglaom, mauni atong itugyan, I am crucified with Christ. Makaingon mata, Lord, I want to be crucified with you. A death has taken place. Ang kamatayon kuno may mga kapaglaom, mupuli ang usaman. I no longer live. This is the death of self-righteousness. Unsa man ang atong kinahanglan nga mamatay, mga kapaglaom, self-righteousness, kanang naatay, kanang kinaugalingon nga pagkamatarong, dili pinasikad sa pagkamatarong ni Jesus Christ. Self-righteousness. Nga guna-una ta nga, kita ragyoy maayo. Kita ragyoy balaan. Kita ragyoy maluwas. A lot of people I heard saying about that. Magkaigsunan, moingon sila nga, kamo, kung inana inyong buhaton, di gid mo maluwas. Laktod nga pagkasulti, moingon siya nga, kamo, di gid mo maluwas, kami ray maluwas. That is self-righteousness. Og kung doon na kay kinaiya, dili nimo na siya kanang isurrender ngadto sa Ginoo, dili nato maangkon ang kabaguhan sa kinabuhi. What else? Self-dependence. Atong itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo. Dili kay but pasabot nga self-dependence nga Ginoo. Wa ko'y bugas karong adlaw, ikaw ray bahala ha. Wa ko'y sudan karong adlaw, ikaw ray bahala. Na ko'y eskwela dito sa college, sa Mountain View College, Ginoo, nako'y barunon nito, ikaw ray bahala. No. Atong itugyan ang kaugalingon nato nga to sa Ginoo nga, we have a God nga mutabang nato. Sa diha nga kita magabuhat or magapuyo ni ning kalibutana, atong itugyan ang atong kaugalingon nga to sa Ginoo, pero uban kini sa pagbuhat. Self-dependence ngadto sa Ginoo. Self-glory. No? Makaigsunan self-glory. Kanang bitang sige kag dai gragis imong kaugalingon. No? Nga kung wala ako ragi maayo ba? Ako ragi maayo diri.
kamo murag wagin mo ayo mga kapaglaom kana siya nga kinaiya kinahanglan mawala sa ato nga kaugalingon. This is death of self-righteousness, death of self-dependence, death of self-glory. Mauni ang atong walaon mga kapaglaom. So, atong itugyan ngadto sa Ginoo. A new life has begun. Kung atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, mingon ta, I am crucified with Christ. A new life has begun because Christ lives in me. Si Kristo nagapuyo sa ako kaugalingon because Christianity is not imitation. It is indwelling. Christ does not merely help us, He lives through us. Kung ang atong pagkakristohanon, awat-awat lang, no? Wala tayo kaugalingon nga pagtugyan ngadto kaniya, mahimong meaningless. Apan kung ato tugutan si Jesus Christ nga mopuyo sa ato kinabuhi, Christ lives in us, lives sa ato kaugalingon, mahimutang kaning bag-o, mausab ang tanan sa ato kaugalingon ug may sama kita ngadto kaniya. Nagaingon si ang Steps to Christ, page 62. Christ's character stands in place of your character. Christ's character stands in place of your character. Meaning to say, kung ang batasan ni Jesus Christ naa sa atong kaugalingon, ang atong batasan nga kanang self-righteous, ang atong batasan nga kanang bati kayo, kanang nag-self-glory ta, mawala na siya because ang batasan ni Jesus Christ musulod, mupuli, mga kaigsunan. And you are accepted before God just as if you had not sinned. Pagkanindot kayo nga panultihon, kung ato diyang tugutan nga si Jesus musulod sa ato nga kaugalingon, ang iyang batasan ato sundon, dawaton ta sa Ginoo before God, sama nga murata ug wala nakasala. Imagine ni mo na? Makasasala ba yata mga kaigsunan, mga kapaglaom? We are sinner before God. But, kung ato tugutan ang Ginoo nga musulod sa ato kinabuhi, siya ang magad-dominar ang iyang batasan, mahimo nato nga batasan, dawaton taniya, sama sa usa ka tawo nga wala nakaagi og sala. To learn of Christ means to receive His grace, which is His character. Mauna ang nindot kaayo nga buhato nato. Number 4, okay? Unsa man ang resulta sa being a transformed life. Unsa ang resulta? When self dies and Christ lives, unsa man? Pride is replaced by humility. Kung naa si Kristo, namatay ang atong kaugalingon diha kang Kristo. Unya si Kristo na ang nagapuyo sa sulod nato. Ang atong garbo, ilisa na og kanang kinaiya sa pagkamapailubon. Humility, mga kapaglaom. Naabatay kinaiya karon nga mapasigarbuhon kayo ta? Itugya na nga to si Ginoo. Tuguti nga ang Ginoo magapuyo sa imong kaugalingon og tagaan kaniya og kasing-kasing nga mapainobsanon. Mapailubon, mga kapaglaom. When self dies and Christ lives, anger is replaced by patience. Naaba na to ang kanabitang kinaiya nga kanang dalita nga masuko. Yes? Bisan ako, na ako'y kinaiya nga sama ni ana. Apan ako nang ginaampo nga to sa Ginoo, nga Ginoo, tagay ko kinaiya nga sama nimo nga mapailubon. Og nahibalo ko mga kapaglaom nga kana ihatag ni Jesus Christ sa imong kaugalingon. If you look into the story sa kinabuhi ni Moses, si Moses leading the Israelites during Exodus from Egypt, padung ngadto sa yuta nga Kanaan. Daghan mga tao ang iyang gidala, nagkalain nga mga kinaiya. Bagutbutan kanang mga reklamador kayo. Si Moses nahimo siyang naputong si Moses, mga kapaglaom, kani bitang buutan ka niya, daghan kay mo reklamo sa imo, puro sila reklamo, mga sakop, gaig ulo, maputong baya po ka. Mauna ang kinabuhi ni Moses,
during Exodus from Egypt to Canaan? Si Moses, nahimo siyang ulitan nga tao. And even murderer si Moses. But kung tanaw nimo ang Numbers chapter 12, verse 2, Números kapitulo 12, versikulo 2, Numbers 12:2, nagaingon, Moses was the meekest man on earth. Siya maong pinaka lumo nga tao niini nga kalibutan. Meaning to say, doon na tayo kinaiya nga masukanon. Doon na tayo mapasagrabuhon. But kung ato itugyan ang atong kagalingon nga to sa Ginoo, tugutan nato nga si Jesus mupuyo sa atong kagalingon, anger is replaced by patience. What else? Fear is replaced by faith. Natay kahadlok sa atong kagalingon. Di ba? Natay mga kahadlok. Say, mahadlok ta nga kanang wa na tay kaunon. Mahadlok ta wa tay kaunon. Natay kabalaka. But kung doon natin pagtuo, pagsalig nga to sa Ginoo mga kapaglaom, God will provide us. Mao man yung saad. No? Fear, kahadlok. Say, mahadlok ta na atay balatian. Oh, ang uban gani, dili mo adtog hospital. Kay mahadlok nga makahibalog unsa ilang sakit. Mahadlokon kayo ni. Atong kinaiya, ang atong kinaiya, mahadlokon kayo. Labi magbalatian ta. But to tell you, may rigog makumakaisunan, kung doon naman tayo balatian, we have also a God who is a great healer. Muayo siya sa tanan nato nga mga balatian. Dako siya kaysa balatian nato mga kapaglaom. Fear is replaced by faith. What else? Sin loses its dominion. Ang sala, muwad-an sa iya nga pagdominar sa ato nga kagalingon. When self dies, og si Kristo naa sa sulod nato. Mga kapaglaom, usa kini kanindot kayo nga pagpahinumdum alang kanato ninintak na sa gabion. Nga ato itugyan ang atong kagalingon ngadto sa Ginoo. Tugutan nato si Jesus Christ nga magausab o magapuyo sa atong kagalingon, and ang resulta is a transformed life. This is how we are transformed into the likeness of God. Not by effort alone, pinaagi lang sa ato paningkamot, but by surrender sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Nagaingon si Mrs. White, Rise of Declaration, page 384, when Christ abides in the heart, the whole nature is transformed. Kung na si Kristo abide sa ato kasing-kasing, kining ato kasing-kasing, madumtunon, kanang malimbungon, but when Christ is in our heart, the whole nature is transformed. Matransform, mausab ang ato kinabuhi mga kapaglaom. Karong nga gabi, ask yourself, pangutan ang imong kagalingon. What habits do you need to die? What habits needs to die sa imong kagalingon? What attitude needs to die? What ambition needs to die? Unsa man ang kinahanglan nga mamatay mga kapaglaom? What must die in me? Unsa man ang kinahanglan mamatay sa ako kagalingon? The Bible says, no? Mga nigugma ko makaigsunan, Christ is calling us not to a life convenience, not to a life of comfort, but a life of consecration. Sa pagtugyan sa atong kagalingon ngadto sa Ginoo. Sama sa giingon ni Apostol Pablo nga gisulat niya in Galatians chapter 2 verse 20, I am crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Mga kapaglaom, you cannot hold onto self and Christ at the same time. Dili nimo nga kanang tugutan nga ang imong kagalingon nga pagbuot, ang imong kinaiya mo, imong panungtan og usab imong papuyon si Jesus Christ. No. Kinahanglan, you need to surrender one. But ninitak na sa gabi, I would like to encourage you. Tuguti nga si Jesus mao'y magapuyo sa imo nga kaugalingon. One must sit
on the throne of our hearts. And let us allow Jesus Christ nga mapuyo sa ato nga kaugalingon, sa ato nga kasing-kasing. Ninintak na sa gabiyon, ato bang pilion to die to self. O atong papuyon si Jesus. Aron nga, bisan unsay atong buhaton, bisan unsay atong himuon, huna-huna, kini nahiuyon sa huna-huna ni Jesus Christ. Mga kagpagaom, the Lord is calling us this evening. Take up your cross. Deny yourself. Tugutan nato nga si Jesus Christ magapuyo sa atong kaugalingon. All our ambitions in life, all our comfort, atong itugyan ngadto sa Ginoo nga mawala kini aron nga musunod kita nga matinumanon, masinugtanon ug matinumanon ngadto kaniya aron nga ang langit nga iyang giandam mga kapaglaom mahimo nga imo ug ako kung siya magaparehag na. Ato idungo atong mga ulo alang sa magampo ta. Dios nga labing gahmanan nga nakastruno sa kalangitan, ninintak na sa kagabiyon, daghang salamat sa pagpainumdum sa mata ko sa kanamo. Nga kinahanglan amo itugyan ang among kaugalingon kasing-kasing, diha kanimo aron kami may sama nimo. O Dios, daghan mga hagit sa amo kinabuhi, daghan mga tentasyon nga daw kini maoy mahimong babag nga kami magatugyan kanimo. Apan o Dios nintak na sa gabiyon, tuguti nga ang balaan ni Espiritu maoy magapuyo sa among kaugalingon. Kauban sa mga kapaglaom nga nagasunod kanong gabiyon na, Ginoo, tabangi kami sa pagkinabuhi nga Dios nun. Among handom nga may sama kami diha kanimo. Dili lamang sa panagway apan labos nan pinaagi sa kinaiya, pinaagi sa amo nga kalag ug kasing-kasing may sama kami diha kanimo. Panalangin ang among mga viewers nga dunay mga struggle sa ila kinabuhi. Kung ang uban kanila nagabalatian, Ginoo, ikaw labaw sa tanan nga mga doctors ning kalibutan, ayuha sila Ginoo sa ilang mga balatian. Kung dunay mga struggle diha sa panimalay, Ginoo, tuguti nga ang imong balaan presensya mahimong anaa sa panimalay aron mabatnan ang kalinaw ug mabatnan ang kalipay samtang magapangalagad diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw ang amo, Dios nga manuluwas, Dios nga dalangpanan ug magatubos kanamo ug magakuha kanamo sa dili madugay papuyon mo kami niya ng langit nung pulianan. Salamat nga ikaw nagatubag sa amo pagampo. Tintanan amo gisalig gila umang madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.